sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoong labing hingpit, daygunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw, ubulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, gisaulog sa simbahan karon ang piyesta nila ni San Simon ug ni San Judas, mga apostol. Kani si San Judas, dili ni siya mao si Judas Iscariote, ang nagbudhi ni Jesus. Gitawag ni siya kasagaran nga tawgo ni siya Tadios, ang iyang usa ni kangan. Kining mga apostoles mao ni sila ang nagpadayon sa misyon ni Kristo dinis kalibutan, human si Kristo mi kaya balik ngadto sa langit o gipaambit sad nila ngadto sa ilang sunod nga mga successors. Naapil na ko ana isip pare, naapil pod ang mga binunyagan isip mga disipulo. Kitang tanan bungata sa paningkamot o kinabuhi sa mga apostol. Busa uban kanila padayon tang magampo nga mahunong naning pandemic sa tibuok kalibutan kining COVID-19, ug ato sang iampo ang atong mga benefactors o mga donors dinhi sa atong simbahan nga mahatagan sad sila sa mga grasya ang ilang gikinahanglan. Ato sang special ning ampo atong inahan dinis barangay, nag-birthday karon si Kapitan Fe, nga ato sang iyampo nga daghan pang mga katuigan moabot siyang kinabuhi ug ang grasyas kalinaw kalipay sa iyang pamilya. Ato gining inahan dinhi sa atong parokya sad mo ni dako jud kayo nga tampo nganong nahimo ta dinhing San Vicente Ferrer Parish. Ug aron maandam ta sa pagsaulog dining santos nga misa, atong karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagtugot nga makaila kami sa imong ngalan pinaagi sa mga santos nga apostoles, itugot nga sa pangama ni San Simon ug ni San Judas magmauswagon unta kanunay ang simbahan ug magdugang ang gidaghanon sa katawhan nga motuo kanimo.
pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab nga nahiusa kaniya gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabii nagapahibalo ngadto sa sunod gabii. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta milanog ang ilang tingog ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong panahona nitungas si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo ug didto nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagka adlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niya apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon nga gitawag nga Patriota ug si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote nga nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Usa sa mga pagtulunan nga makuha nato sa ato karong pagbasa og sa Ebanghelyo kinig yung paghimog planos kinabuhi. Na ba mo'y planos inyong kinabuhi?
Maayo. Nya natuman inyo mga plano. Karon si Kap Fe iyang gisigihag ingon ang iyang mga kauban sa barangay nga ayaw ko ninyo manyanitahi ha. Nya do na may hudas sa ilang mga kuan, ilang mga mga konsihal. Mudo na may hudas, ambot si Judas Tadios ba to siya or si Judas baka to Iscariote. Wa mo patuo, gahig ulo ba, naghimog yung plano. Mao na niabot dinhi ang taga-Bulhoon nga tigmanyanita. Bot makauli pa baka ning buhi nga to sila layo-layo ra ba to. So ingon ana no. Pero kining plano giplano ni ubansad sa tumong nga pagpaambit sa mensahis Ginoo o pagdugang paghatag sa gibugaton ba sa pag-ila o pagpasalamat sa kinabuhi. Kay nindot man kay ni sila mo manyanita ning taga Bulhoon kay naamang gyoy gospel hasta ilang kanta na asay sayaw ana kaon dayon paghuman. So plano kasagaran nato ang atong paagi ingon ani magplano ta nya human magampo din tas Ginoo nga matuman atong plano. Mao man ginay saga di ba? Magplano kang magminyo, magampo ka makitag uyab. Magplano ka mo graduate ang imong anak sa college, magampo din ka nga mahimo siyang buotan unya bright. Magplano ka sa imong pamilya, maghuna-huna din ka kanus ako magpalaygit. Kanus ako unsay akong imnon pila ka buk anak among himuon nya imo din ang tumanon ang manag-uyab sad magplano sad nga magtinukhangay bisag way kasal ila sa dayon ng ampuan Ginoo in town di lang gid unta mo ron haron dili may mabasa dito sa Gunoyan mga nana ba magplano ba plano sila. Pero kasagaran lagi nato magplano usa una magampos Ginoo nga matuman ang plano. Pero si Jesus lahi tibuok gabi siyang gaampo sa Ginoo aron ipakita sa amahan unsa may iyang giplano para sa iyang kinabuhi. Mao to nga pagkabuntag gituman ni Kristo ang plano sa amahan. Bunga sa iyang pagampo nakita niya nga ang plano sa amahan magpili siya sa daghan niyang mga sumusunod magpili ra siya og 12 ka buok. Di ba unfair? Nganong mo pili raman kag 12? Kami ganiron dito, tanang nanambong, nakapupo gimi atong tanaman ni kafe dito, nga nindot kay mga bunga. Kami gitanan, gitagaan, kay kunay usan di tagaan, unfair. Unfair. Di ba? Pero si Jesus, mituman si ana. Pila guto kalibo, tag 5,000, tag 10,000, guto'y mukuyog niya. Sigig pangita niya. Pero 12 ra kabuk ang gipili. Naapil pag yun intawag pili, ang ilado kaayo nga buangon nga mao si Judas Iscariote. Nakaingon gitingali tong uban, grabihas, Judas naapil. Wa ka masayo pang Espiritu Santo ana. Ana ba? Pero kay plano man sa amahan, tuman si Jesus. Giapil si Judas nga mabudhion. Nya, unsa may resulta? Unsay resulta? Kadto gyud Judas, mo'y nakaingong nalansang siya sa cross. Nya nagmahay si Jesus. Nakadungog mong nagmahay siya. Kay ngano man di man niya plano man sa amahan. Kamuron sa inyong kaminyoon, wa mo magmahay. Sige, tubag. Wa mo nagmahay. Oy, magadaong ninyo, klaro kayo. Abot kafe, wa ba na siya magmahay? Daghan kay ron oy nagmahay, moingon man ganay nga rin ako kana magpa-counseling sus padre. Og dip alang gyud tungod sa mga bata kay nagyong buwagan. Nasayop ko pa diri, nasuyop gyud ko pagpili aning buang-buang dako. Nya gatuo siya ray nasayop, ang kato sa ding usa gasigi sa dingon kanus man ni mamatay ni panuway dako. Gato
O siya magsiyari nagantos. Ang kantos na ko sa nangasayop ko no silang pili. I made a wrong decision. I made a mistake in my choice. I have the right to be happy. Divorce ta. Kay mangita ko right person. Istorya eh. Asa ko kakakita og right person nga kada person na may left na say right. So mangita kag pulos right kalain na ng persona no. Pulos right na ginay left. Mo na mo left ka dire kay mangita kag right ay gapot sa nimo dito na say left. Mo na there is no such thing as right person. Unsa man? Only right decision and die for it. Decide to love a person and die for it. Pero haron ka makahimog desisyon pag ampo. Ampo yun. Ampuig maayo. Nya pangutan ang Ginoo sa iyang plano nimo. Kay kundi ka mangutan na ana, ang imong plano wa man ay siguro. Pero ang planos Ginoo, wap agani ka matao, wap agani ka imabdo sa imong inahan. Kumplito na ng planos Ginoo hangtod sa pagbalik nimo dito sa langit. Kumplito na na. Di ba ningon si propeta okay ba ito kisa itong propeta ha? Jeremias ba ito? Niingon siya, sa wala pagani ako gipanamkon sa akong inahan, giplanuhan ako sa Ginoo, gitawag na ako sa Ginoo. Si San Pablo sa niingon, sa wala pagani buhata ang kalibutan, naa natas planos Ginoo. O kana? Ang ato na lang di ay ang pagpangitag plano. Kaning bana ni kafe, kamao man ni anang tanaw-tanaw anang plano bas building. Kay kuan man eh. Sa tay kurso nimo bre? Engineer. Oh, ana. Kana mga engineer magtan-aw na sila sa plano, asa na mo tukod og building og way plano. Ang Ginoo na naman sa plano nato, na nasa blueprint. Ang ato na lang ang pagsubay na lang. Mao na problema diha kung nasubay ba taros plano. Kini akong pagkapari, nasubay ka na sa ako planos Ginoo. Ambot lang ninyo. Ano ka mo manoy masal? Kana pa religyo ano kang wa nimo kon celebrate gusto siguro siya nga mahimo siyang ulitaw. Kana pa religyo kuan mami ana classmate mami ana sa kaning philosophy ni gawas man na paghuman ni regency man na ambot sa plano niya basig mutilaw sa siya sa daghang tilawanan ya pagkatagbaw na ni balik ay ambot ka og plano ba katos Ginoo nga mobalik siya ang pangutan ala nas pa religyo aka mo dinhi nakatilaw man mo ana. Hapit ko mo din 5 katuig ang pahimos ana niya. Ako karon 2 pa lang katuig tagbaw na mo. So na planos Ginoo. Kamo diha karon, kamong nangaminyo, kamong mga dalagag ulitaw, kamong nanganhi dinhi nga taga-bulhoon kay magmanyanita, plano kanis Ginoo. Kaning nagsakristan dinhi, di kani pararanis pamahaw. Kana bang ingon ana ba? Saan na to pagkahibaw sa planos Ginoo nga mao ginay planos Ginoo nasubay kas planos Ginoo kay bawo mo unsaon pagsiguro nga plano ginas Ginoo sige pareha ra ba tawa so kay bawo para nako ay mga duha tingali ka giya sa ato karong gibasa og sa salmo. Matud pa sa atong gibasa sa unang pagbasa, niingon si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Efeso. Kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios, mga sakop na sa iyang lawas. Ang imo ganing desisyon o kanang nisod sa imong hunahuna makapromote gani og unity, makapromote gani sa pagpalambo sa simbahan sa lawas ni Kristo. Dili gani makapromote og pag-iyahay, dili makapromote og panag-away, dili makapromote og panagbahin-bahin kana plano nas Ginoo.
inigminyo nimo, nya ang imong giminyuan, imong igagaw, igtagutlo, di ka mabungkag inyong mga relatives. Ngayon, nauna ako no. Nya, you love each other, pero mag-agaw mo tagsa. Mabungkag, dili. Uy, tubag. Karon daghan ra ba kayong nanagunay? Daghang nagunay ay. Nya ilag yung padayunon kay they love each other. Bahala na kadiha. You and me against the world. Manjarog na ay mag-text-text na kung madre. Nya ang plano magminyo gyud mi. Makapromote bag unity? Of course. Makapromote yun. Parokya o monasteryo magkahiusa. Pero makaguba sa pagtuo, dili makalambo sa katauhan sa Dios. So ang una din natong hunahunaon, kining akong desisyon, makatabang ba ni aron masantos ang katauhan? Mulambo ba? Kining ilang pagmanyanita ron din makapalambo ba ni sa kahiusa? Makapalambo. O planos sa Dios, check. Ana. Makapalangit ba sa nila? Nga naghimos manyanita, labi na tong konsehal nga nagplano? Yes, o check. Pwede na ba sila mamatay? Yes, check. O. So pwede na sila mamatay. Kaya nga naman, nagsubay mas planos, Ginoo. So munay una ha? Di karon kanang inyong panag-uyab-uyab diha. Plano ba nas Ginoo? Kanang inyong panag-uyab-uyab, pulos ra ba mo babay? Nya nagsige mo uyab-uyab, di gid mo magbuwag kay you love each other. Plano nas Ginoo, makapromote na og holiness and unity. Kamong puro laki nga nagtipon diha, gumutod saon anyo pagkumbate. Plano ka nas Ginoo. Kamong nagkabit-kabit, siging kabit-kabit. Minyo ra ba na nya dalaga ka, nya tungod lang kay kwartahan, maluwas-luwas ang imong kapobre. Unsa man, may ka na, plano ka nas Ginoo. O imo ra ginang plano nga maarang-arang inyong pagkabutang. Kanang imong pag-abroad, taron lang tagaan nimog maayong kaugmaon imong pamilya, nahasubay ba nas planos Ginoo? Makapromote ba na sa inyong unity, sa inyong holiness and closeness to the body of Christ? Kining akong pagkapari din kining gibuhat na kus parokya, makapromote ba ni og unity, holiness? Og wa na gani, hunongon tanan Hunongon. Bitaw, way kapuslanan. Kanang imong pagpalaygit, kanang imong pagsigig inom anang pills, makapromote nag unity, holiness of life? Sige. Tubag ka. Kanis Father Ligio, murag ubay-ubay na sila nagsuon. Kaya pagkuan na to, pag manyanita, murag daghan man to ni sayo-sayaw dito. Pila mo ka buok, Dre? 10? Ikapila man ka? Ikasiyam. Si Father Ligio, ang buutan kay natong pare. Warakos kumingkings kabuutan. Ikasiyam sa napu ka man nagsuon. Og nisod pas hunahuna sa ilang ginikanan ang ilang plano, duhara gid unta to kabuok. 40 na ni gilabay na ni sa basurahan. Ikasiyam gud nya duharay plano, two-child policy. Wa na ni angayan na kining iabot ning naunga. Nya karon mo ikinabuutanan, maopay gwapuhan. Nya. May nalang ang gwapo kaysa gwapa. Kana ba inana nya giabot lang. Ako, nindot kay itong mga choir. Unom kami sa pamilya, ako ragyo'y gwapa. Sus, namatay pa na siya. Siya ragyo'y gwapa. Itong katakanta nyo ganiha ba? Hindi kingon, ako ragyo'y gwapa. Naku, hilasa ha. Ita joke lang ha. Ay, ako, 5 sa may kapamilya. Ako raman say, So, in short, basta tumanon tong planos Ginoo, example ka ng pagpanganak, ayaw pagtuo nga di malas na tungod kay ika-12 na nimong pagmabdos, tungod kay ika-14 na nimong anak, tungod kay imo na ng ika-16 nga anak.
Ako nakadungog ko murag si Cardinal Sin, anhing Cardinal Sin, ambot og tinuod na limot man ko ato. Murag ika-13 siyang anak. Ug napay ubang mga pari nga ika-15 nga anak sa 18 kabuk mo nagsuon, nya gi-abort pa. Wa na tay tigmisa. Wa sa dunta katagamtam og dako-dakong kolekta. Katong na naguna asam to ka kolekta, pari raman inigdo pa. Hipos. Ang pasabot lang sa Ginoo ba, ayaw mo kahadlok pagsubay sa akong plano, bisan pa usahay, di na mo kasabot, ug wa na gyud masubay sa inyong personal plans. Sunda si Kristo. Ug matod pa sa atong Salmo Responsorio, ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Pasabot di ay, kung maghimo tag plano, siguro agyod nga magsabwag na sa mensahe sa Ginoo. Kanang internet ba? Gisaway man gina, bisag ako di mo ganahan ana, internet nga anha na lang magyampungad sa internet ang bata. Pero karong bag-ong na santos, nga dali kay na santos, o 4 ka tuig gikas pagkamatay na beatified na si Blessed Carlo Acutis. Namatay siya. 15 anyos man ting ito. Ang iya internet. Ang iya jong hilig internet. Pero gahimo siya websites para isabwag ang mga milagro sa simbahan ngadtos katawhan. Iyang gihimo-himuan og nindot kaayo nga mga design aron ma-attract ang mga mananaw og makasiguro gid sila nga makasabot og ma-attracted sa mga milagro sa simbahan og ang kinabuhi sa mga santos iyang gipaambit diha sa webs diha sa kanang cyber world og maunay iyang gustong pakamatyan og namatay gid siya at age 15. Pero matod pa niya, inikamatay nako magpabaha kog daghan kay mga milagro kay grabe kaayo ang grasyas Ginoo. Og nibaha gid ang milagro. Og mao na matay siya 2016, karon 2020, wa na, blessed na siya. Naunhan pa niya ang ato ganing obispo dinhi nga Santosonon sad si Bishop Chupilo Kamumot. Naunhan niya tungod sa iyang paggamit sa internet according to the plan of God. So kamong mga kusog ay mo gamit og internet, ayaw mo pagsigtan-aw ng mga porn, kanang sigigtan-aw ng mga movie, siging selfie niya i-upload dayon, ilis-ilisan ang ilong, ilis-ilisan ang naong. Ayaw mo ana, mga binuang as internet. Ang planos Ginoo sa internet nga isabwag nato sa mas lapad nga lugar ang mensahis Ginoo. Muni kini atong misa bisag puol kay ni paminahon ato gining gi-upload diha sa YouTube. Malingaw mo sa dili, okay ra. Ang nalingaw malangit, ang nagkusmod maimpierno. Ana simple ra kayo. Nya kay mo announce mo sa dinhi, donate mo kay naatay mga project. Ang mo donate, malangit. Ang mo ingon sad sige lang nig pangwarta. Hibaw na mo gasa mo pa dong. Nagod. Para karon nag-ingon ta karong October 31 mo tapos tas atong Rosary Month. Nya naatay gihimong Living Rosary sa 5 ka chapels, nya ato silang gihimong contest. Ang first prize 12 ka sakong bugas, ang second 10 sacks of rice kanang Lion Ivory ang brand. O nya ang third prize pila to? 8 kasako. O niya ang fourth, kay 5 mas ka chapel, pulos winner. Ang fourth, unom. Niya ang fifth, 4 kasako. Ako man yung gi-announce. Karon, nanay ni angkon sa fourth, nanay ni angkon sa first, nanasay ni angkon sa second. Third na lang, og fourth ang way ni angkon. Og mo angkon mo ron ani. Diwa na? Malangit na mo. May ni angkon, so manindog na lang ta. Mga igsoon, isip mga bahin sa usa ka balay kansang mga sukaranan mao ang mga apostoles, mudangop kita sa Ginoo sa atong panginahanglan og moingon, maluluyong amahan, dungga kami. Maluluyong amahan, dungga kami. Alang sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mulahutay siya sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo.
Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa tanang kanasuran, nga mamahimo usab sila nga pangulo sa pagtuo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang utong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga mailan na ang kabanhawan ug nga mahiusa na sila uban sa mga santos sa langit, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Amahan nga puno sa kaluoy, gugma ug gahom, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas pangama sa mga apostoles Simon ug Judas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness display, we offer fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God forever. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kaming nagpasidungog sa himaya nga way katapusan sa mga apostoles San Simon ug San Judas, nangamuyo Ginoo nga imo untang dawaton ang amo mga pagampo ug imo unta kaming himuon nga angayan sa pagsaulog nining santos nga misteryo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan.
og magtanyag sa langitnon nga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Apil na usab ang kadtong nagsimba sa online nga mga misa. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, nila ni San Judas ug San Simon ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang ingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people. Light on the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, human madawat namo ang mga sakramento, nangamuyo kami nga mapaubsanon diha sa Espiritu Santo tungod niining among gibuhat alang sa pagpasidungog sa pagpasakit sa mga apostoles San Simon ug San Judas. Magpabilin unta kami diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan.
Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkahiusa ni Kristo, closeness with Jesus. Niya mahitabo ra ni kun ato giyong paningkamutan pagsunod ang plano sa Ginoo dili ang atong personal nga plano. Ako lang ipahibalo dinhi nga karong October 31 mao ang atong pagtapos sa month of the Holy Rosary dinhi sa atong parokya. Nya mao to no natay Rosary Motorcade nga mohunong sa 5 ka kapilya or 5 ka barangay ug usa ka kapilya. Nya 4 ka barangay ug usa ka kapilya. Nya kining atong buhaton na ani mga premyo-premyo mao tong nanay ni angkon sa first prize nga 12 ka sakong bugas, second prize 10 ka sakong bugas og fourth prize na 4 ka sakong bugas. Ang wa nay ni angkon pa karon ang third ug ang fourth, ang 8 ka sakong bugas og 6 ka sako. Magampo ta nga naon tay mo angkon pa ana aron malipay pong atong katawhan. Unya ang ato sang pack meals inig humas misa dinis alas 6 karong Sabado alas 6 sa hapon inig humas misa na masatay ipanghatag unta nga mga packed meals nga ako tatong giingon nga minimum of mga 500 ka packed meals. Nya nanasay ni pledge ni abot na og 350 ka packed meals. So 150 na lay kuwang. So ato ning pakpakan silang tanan. Salamat kayo. So katong mudugang aning atong panginhanglan ang musulbad malangit, ang di musulbad purgatorio. Sa ato sang gipamaligya nga slots nga 3,500 ka slots ang ato nang halin as of yesterday niabot nag 2,317. Dako na sa taghalin. So nag-anam na jud kajutay ang available slots 1,183 na lang. So katong gusto pang malangit, ala pamalit na mo. Ang ato sang taga-Sambag nga chapel, na apil ra ba mo sa atong contest, taga-Sambag o ang taga Santa Cruz, ang una o ang unang chapel o ang katapusang chapel, mo iwa ka atin briefing kagabi pariya sila ang mga inyong coordinator, pariya diri sa opisina karong mga alas 8 buntag kay ako sa silang i-orient aron dili unfair sa ato niyang himuon nga mga kriteria. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang atong misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.